Mga isuon, ang tema sa pagbasa karong adlaw nag-awhag sa matag usa kanato sa pagpuyo og kinabuhi nga matarong. Dili lamang aron pagkuha og atensyon sa atong isig kaingon, kundi labaw sa tanan sa atong Ginoo. Ang gospel nga inyong nadungog karon naghisgot kini mahitungod sa pagtulun-an ni Hesukristo nga nigamit siya og yano nga mga kamatuoran diin didto siya naghimo sa public ministry. Usa sa iyahang gigamit mao ang suga. Kay kaniadto sa iyang panahon, ang sagad sa mga kabalayan, labi na gyud kadtong mga balay nga nahimutang sa disyerto, hinimo sa lapok. Unya, doon na kini bintana, pero dili pod ingon ana kadako nga masulod ang imuhang ulo, kundi gamay ra. Kay kon panahon nga dunay panahon nga mahitabo ang sunstorm, dili pod makasulod sa imong balay. Mo na nga gagmayng bintana, mo na nga importante kayo kaniadto, labi na gyud ditong dapita ang pagbaton or ang pagbutang og suga 24/7 sulod sa imong panimalay. Aron doon nagyoy kanunayng kahayag sa imuhang balay. Ug mao na ang gigamit ni Kristo nga sanglitanan aron makakat-on kita kung unsay buot niyang ipasabot sa ebanghelyo karon. Og diha sa balaang kasulatan, labi na gyud sa Old Testament, ang atong Ginoo is always associated with the light. Kilat, burning bush, mao na siya ang association sa Ginoo sa karaang testamento. Ug sa pag-ingon ni Kristo sa atong ebanghelyo karon nga walay magdagkot og suga aron taguan sa gantangan, kundi ibutang kini sa tungtunganan, kini nagpasabot nga we receive many blessing from God. Nakadawata og kinabuhi, nakadawata sa kaluoy, nakadawata sa iyang gugma, nakadawata sa iyahang pasaylo. Og dili lang kana, nakadawata sa tanang mga gikinahanglan adlaw-adlaw sa atong kinabuhi. Kining tanan nga atong nadawat, ato pod unta kini nga ipaambit sa uban. Kay mao man na siya ang principle sa light. Ang light dili lang siya mo consume sa iyang kaugalingong kahayag, kundi it is the nature of the light nga muhatag og danag sa tibuok panimalay. Nga sa ato pa, atong kinaiya. Kung kinaiya ni Kristo to share and to give, it is also our nature nga mupaambit ug muhatag ngadto sa uban. Apan, naamantay tendensiya to contain what we receive. Atuon lang ba? Una nga, gipabati ta nining pagtulun-ana nga dili na siya mao. Ang insakto, kinahanglang mupadayon ka sa pagpaambit o paghatag sa unsay imong nadawat gikan sa Ginoo. Unya, gawas pa niya ng pagtulun-ana, kinaiya gyud sa kahayag ang pag-eradicate or ang pagwagtang sa kangitngit. Now, unsa man ang kangitngit sa ato ang kinabuhi, inyong nabati gikan sa basahon sa panultihon
Ang kangit-ngit sa ato ang kinabuhi, kanang paglaraw og dautan sa atong isig kaingon, kanang pakiglalis, kanang pagkasina, o kanang pagbuhat og dautan ni bisan kinsa. Mao na siya ang mga kangit-ngit sa atong kinabuhi nga we need to eradicate through the light that comes from Christ. Ug mao man gina ang purpose sa kahayag niadto bitong bagyong Odette. Unsa may ato ang gi nabalaka kaayo ta gawas sa tubig. Ang suga man, mao bitaw to nga mahal na kaayo ang kerosene, nahurot ang kandila, mahal pod ang oil, kay ngano man dili man ta makahimo nga makapuyo og ngit-ngit. Kinahanglan yun nga naay kahayag among us aron wagtang sa kangit-ngit nga nagpalibot kanato. And that is our call. That is our mission. As a light that receives from the light of Christ, it is our duty to eradicate and eliminate the darkness that surround us. Then, lain nga pagtulunan kung makadungog ta niining ibanghelyuha, kanang kahayag, kanunay gina siya nagpahinumdom nga the call of God is a call to live a life of pure and clean. Kay kanang bumbilya, kung mapuno na siya sa abog, dili naman pod kaayo na makahatag og nindot nga kahayag. Or for example, kining vigil lamp nga gibutang diya sa altar, kung hugaw na pod kaayo ang iyang pabilo, hugaw na pod kaayo ang iyang oil, magpiti-piti man na. Kana nagpasabot nga hugaw, dili na siya limpyo. Kung nakadungog ka sa Ebanghelyo nga miingon si Kristo kamo ang kahayag, kana nagpasabot nga kita gitawag, gawas nga mosunod kita sama ni Kristo, gikinahanglan pod nga magpuyo kita o kinabuhi nga limpyo o putli, dili lamang sa gawas kundi sa kinahiladman. Kay ang labing importante, dili ang atong dagway kundi ang atong kasing-kasing. Og ang katapusan nga buot niyang itudlo og ipasabot natong tanan, ang kahayag or ang suga, kung siyara ang magdanag, siyara ang musiga, there is a tendency nga muaop kini. Labi na gyud kung magkadugay, muaop og mupawong gyud kini. Mao na nga nagkinahanglan ta og light from another light. And who is that light? Jesus, si Jesus. Kay kun kabantay mo kadtong naggamit og para luto nga kahoy, kung usa ra ka buok imuhang isugnod, pasigaon na nimo, musiga na siya. Pero gamay ra og siga, mapahong na siya. Kung butangan nimo another sugnod, kung musiga siya, magkadako ug magkakusog ang iyang siga. And that is the principle. Kung kitara, we have the tendency to fade away. Pero kung ang atong kahayag, dugangan sa kahayag sa uban ug sa kahayag ni Hesukristo, mudako. Ug mauna ang pagtuo. Kung ang imong pagtuo pasagdan ra nimo nga mag-inusara without the support of other people and without the light of Jesus Christ, dili ni ligon, dili ni mulipang, dili ni mudako. Mao na nga kikinahanglan yun nga gawas nga naatay private prayer, usulod gitag simbahan, mudawat kita ni Kristo, because this will
develop and strengthen our faith. Manindog palihog. Sa tumang